presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Nauganing usa kang mahuyang nga taga Davao City. Ang ganda matatampo, nagdasagan nga, Jero. Best, dito ko gikan ni tita kay nagatod ko siyang paboritong banana cake. Salamat, best. The best gid ka. Wala nga, spoiled kay si mama nimo. Of course, no? Pinanggabi na ko si tita. Um, Huy, naunsa ka? Imong ko kung gitutukan. Sige na. Mulakaw na ko kay basin og maliit pa ko sa trabaho. Daan palagi ko. In love na gid ka ni Dara. In love na ka sa imong best friend. In love good taon. Ay sus. Mo dinay pagi ka na. Unsa ba may imong gipaabot ya? Ha? Go na dayon, panguyabi dayon, unsa man ka? Ay, ang pagutana. Kung sugton ba ka ko niya? Yes. Ha? Tinuod? Gisugot na ko nimo? Lagi. Suod gud ta. Og dugay na kay ta nakaila sa usag-usa. Atong mga ginikanan suod sa kaayo. So, unsa pa mahinungdan nga dili ti kasugton? Salamat, best. I love you. I love you too, best. Mayo kay nakarealize na gid mo anak, nga mahal ninyo ang usag-usa. Kay klaro naman kaayo, uy. Bisag dili pa mo musulti namo. Pero sa una ma, nagtuo ko nga inabigar gid ang ako pagtanaw niya pero lahi raman di ay. Laban din ako siya. Nalipay kay may nabalitaan, anak. Ug unta, ang pinga nimo ang inyong relasyon ni Dara, ha? Kay kung simbakog magkabuwag mo, aw, dili imo rang uyab mo ay mawa. Hastang imong best friend. Og dili ko mosugot nga mawa ang akong best friend nako ma. Siya na mo'y gusto na ako makauban hangtod sa hangtod. Ikaw na mo'y gusto na ko makauban hangtod sa hangtod, best. Ug sa atong relasyon. Daka na kitag plano para sa atong future. Ug dili ko gusto nga usika ng maong mga plano. Best, niluhod man ko ka. Dara, my best friend, my love, my everything. Will you marry me? Yes, best. Yes, I will marry you. Pagtagbaw gyud laag bay. Ha? Nga naman. Eh basin og di na ka makalaglaga na kung makasal na mo. Basin og didan ka ng Dara. Ha? Oh, sige na. Sugod karong gabi bay, manglaag ta ha. Adto ta sa club. Akong tawagan akong mga amigo para daghan ta. Pero bay, Ay na pagreklamo, ha? Ayaw ay piro-piro dia. Kuyog ta karong gabi, okay? sige good. Bay, ako mga amigo bay, mga kauban nina ako sa trabaho ha. O kini sa di ay mga amigo, kini si Jero, akong kababata. Oh. Hello ninyo. Hoy, unsa man ka diha? Ha? Hoy, unsa ka? Wa na. Kalit ng ka ginuktok diha. Dali na itagay na ta. Bay, una ko guli ha. Imo kong biyaan din hikaw ba sa mga amigo?
Ako na bahala ni mo, Jiro. Ay, kabalag. Ako bahala mo mga barkada diyan mo. Ha? Sige, paliw ko ba yan? Ano? Sige, bay. Hubog naman gay kain eh. Ato na ko eh. Diyan mo. Uy, bay. Ay, sa biyahe, uy. Oh. Kanindot siyang naong. Hamis kayo. Oh. Kalamig hagkan siyang naong. Oh. Wala. Noon sa ko. Nga naman ko. Dili ni maayo da. Ganong ingon man ining akong gibati. Dili naman mawa sa kung nahuna ang iyang naong. Nayapag na matingali ko. Kalimti siya, Jero. Kalimti. Dalibay Apas Dris Club? Club na sad? Pasag ko ba eh? Bay, gingnan bitotik ka bay nga magtagbaw ka samtang wa pa ka makasal na unsa man ka? Kisa ba'y kauban mo diha? O sila gyapon katong mga amigo na ko ba? Katong naka-jam na to ba last time ba? Oh, naa ba ka si Ariel? Oo, wapas ko ba eh? Nak, nakabantay gid ko nga sige na lang kauglaag. Nahibaw si Daraan na. Nahibaw man ma? Kuan, kining nakasabot na sabi siya nga karon na ni. Oh, lagi. Basta kay dili lang makaapekto sa inyong relasyon, wa gyud nay problema. Kay dili sad ko gusto nga mag-away mo ni Dara. Kaslunon na ra ba mo? O ma. Mayo kay kauban ka mo, Jiro. Oo. Kadindot pa siya tutok sa iyang naong eh. Babe, Oh, nakakita mi sa akong friends dito sa Tumoy Dapit. Is it okay if I'll join them? Ako na mo ko'y babae diri. sure. No problem, babe. Thank you. Excuse me, boys. Imong uyab? Di mi uyab, uy. Dili uyab pero diyo na mo'y environment. Pwede din na. Awin noon. Guwapa man sa to siya. Panguyapin na lang to. Unsa man ka? Mura man kang nagsilos. Ha? Silos ko taon. Wakil gusto itong bayhanaw eh. Dili siya akong ipasabot. Ako, soltero ko si Tinoo, Jiro. Saman, nagusto ka na ako. Kay sa tinood lang, nagagusto mo mo, Jiro. Bayot ka? O naibaw ko nga ikaw sad. Pero naglibog pa kasi mo kawalingan. Ha? Sakto ang mga gisulti ni Ariel. Huwag ako makasabot kung ngano. Ganun kalit lang kung naka-feel og ingon ini. Mas gusto pa na kong makauban si Ariel kay ni Dara. Nakagusto ka ko niya? Jero,
Nabatay problema? Ha? Nga naman. Lagi ko'y nabantayan ni mo. Murag lihay kaayo ka na ko. Jiro, please, kung natin problema ato ning i-fix. Hapit ng atong kasal. Istoryahan ni nato daan. Dara, di na lang nato ipadayon ang atong kasal. Unsa? Nga naman. Karon lagi ko makabantay ning akong kaugalingon. Bayot ko, Dara. Maudili ko makaako pakasal nimo. Sorry. Dili lagit ko mahibong anak. Kaysa bata pa ka, naami na bantayan nga makalihok nimo. Pero nagtuo, Mig, nawa na na. Nga lalaki na gyud ka. Karon basta ko naka-feel ani mo. Ang kalit lang yun, sukad nga na ako'y naila-ilang laki. Dito ko nagsugod og kalibog sa akong kaugalingon. Nahibong yun ko. Kaya karon nga single naman ka. O sa may plano nimo, Ha? Ungayop ka na ko? O Ariel, total, nagagusto ka man sa nako, di ba? Pares matagibati, di ba? Oh, Jiro. Abi mo, nalipay ko sa imong ipakitang kaiso karon. Ay kabla ka, Jiro. Dili og dili agad ako binuangan. Be, wag kay na kayo ni Sabado? Ano man? Kuan na ako'y plano. Kanang ipaila-ila ta ka sa kong ginikanan. Oh. Sigurado ka? Oo, kay gusto na ko nga, makailag ni mong akong ginikanan. Tayo ba, ano may katawa man ka? Para sa unsa man ang imong pagpailaila na mo? Nga o mangyong padul nga nato relasyon, Jiro. Kung sa ibot mong ipasabot, Dili kita hangtod-hangtod, Jiro. Mangita kong maghatag na ko og anak. Sa panahon nga andam ako. Ariel. Nagtuon yung ko. Nga tinudan na ang iyan rin ako. swerte siya gawa mi makailan niya. Kay panitan gyud nako siya. Ma, Igo na na pagsige ni mong hilak, oy. Maog yun. oh, Hindi na kayo tagnaong, oh. Tara. Pero niyaman ka. Gitawagan ko. Nagsige mo ko nakaghilak. Nagpailad lakas lalaki nga imong gipulin ako. Tara. Joke ra, oy. Naka-move on ako nimo. Wala ka maglagot na ako. Huwag magi ko maglagot nimo, Jiro. Nahiubos ra ko nimo. Tara. Og dili sa nimo sa nga ingon ana imong gibati. Og bisan pa man sa nahitabo na to. Best friend lang gihapon ti ka. Naarag gapon ko pero may para nimo, Jiro. Salamat, Tara. Young girl, it's alright. Your tears will dry. You'll soon be free. You tend to dream. Swerte kay ko kay bisan og napasakitan ako si Dara. Pero dawat gihapon kay ko niya. Kay kung malalaki man kog usab, si Dara jud gihapon ang akong pilion nga makauban hangtod sangtod. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Nog na mga galang kaagi ni Jero nga taga Davao City. Uban sa awit ngayon gipangayo awit nga nagulahan. The Voice Within.